August 30, 2023, Miyerkules. Ang unang pagbasa. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, sa walay duha-duha na hinumduman pa ninyo giunsa namo paghagok. Nagtrabaho kami adlaw ug gabii aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Kamo ug ang Dios mga saksi namo sa kaputli, sa katarong ug sa kawalay apan sa among pagpakig-uban kaninyo. Nasayod kamo nga ang among pagtagad kaninyong tanan sama sa pagtagad sa usa ka amahan sa iyang mga anak. Gidasig kamo o gilipay namo o gitambagan kanunay sa pagkinabuhi nga makalipay sa Dios nga maoy nagtawag kaninyo aron kamo makaambit sa iyang gingharian og himaya. Ug among gipasalamatan usab ang Dios kanunay kay sa among pagwali kaninyo sa iyang mensahe namati kamo o gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tao kundili iya gayud sa Dios. Kay ang Dios nagbuhat diha kaninyong mga magtutuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Gisusi mo ako og nakaila ka kanako, Ginoo. Asa ako makapaingon halayo sa imong espiritu, sa imong atubangan. Asa man ako makahimo pagkagyo. Kun moadto ako sa kalangitan, tua ikaw. Kun mosalom ako sa kahilanman, tua ikaw didto. Gisusi mo ako, ug nakaila ka kanako, Ginoo. Kun mulupad ako, uban sa kaadlawon, kun mupuyo ako, sa kinalay ang ulanan sa dagat, bisan didto, ang imong kamot nagaagak kanako. Ang imong tuong kamot nagagunit kanako pag-ayo. Gisusi mo ako, ug nakaila ka kanako, Ginoo. Kun muingon ako, magatago gayud kanako ang kangit-ngitan ug ang kagabhion maoy maakong kahayag. Kay ang maong kangit-ngitan dili ngit-ngit ug ang kagabhion nagasiga ingog adlaw. Gisusi mo ako, ug nakaila ka kanako, Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, sama kamo sa mga pantiyon nga pinintalag puti nga maanindot tan-awon sa gawas apan sa sulod puno sa mga bukog sa mga patay ug sa mga hugang butang. Sa samang paagi sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod ninyo puno kamo sa mga pagpakaron ingnon ug sa mga sala. Pagkaalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, nagbuhat kamo mga maanindot na lubnganan alang sa mga propeta ug giadornohan ninyo ang mga monumento ni adto mga maayog kinabuhi ug nag-ingon kamo, kung kami nagpuyo
pa sa panahon sa ato mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat. Nipat yun ang mga propeta. Busa giangkon ninyo nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tawo nga mipatay sa mga propeta. Busa padayon ug tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga pag-ampo sa katawhan, hangyoon nato ang Ginoo nga tabangan kita aron magmatinud-anon sa atong mga buhat. Moingon kita, Ginoo, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga diha sa among pagpuyo, isip mga sakop sa katawhan sa Dios, tumanon unta namo ang mga gipangayo sa Ebanghelyo, pinaagi sa among makanunayong pagsaksi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ngalikayan namo ang pagpamuhat tungod sa among tinguha nga magpahiuyon o sa pagpakaaron ingnon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nawad-ag kadasig tungod sa among mga bating patasan ug kinaiya mobalik sa pagsimba tungod sa among nabag-ong pagkinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga kamot sa Dios diha sa ilang mga pagsulay ug mga kalisdanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Theopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga mihalin na gikan ni ining kinabuhia madawat ngadto sa kahimayaang tunhay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan, tabangi kami sa pagsimba kanimo, uban ang matinud-anong kasing-kasing, sa ingon, mudangop kami kanimo, diha sa espiritu, ug sa kamatuoran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.